Gisa ko nung baon, isa ko nung tipid agi jahang baon. Kahilak lamang punta. Sabi ng ligaha. Katuto buwak mo na. Magandang hapon. Guys. Hindi mo na yung trabaho. Nakita ko niya na Miss Bes, nangagaw. Hindi din trabaho. Hindi mo ang gusto ang trabaho. Magsige ka laaw, magsige ka lahat. Okay, manghapon na rin guys. Watay pangay pa natahuran da. Asa may muang ganan, mangagaw ko si muang trabaho. Nawa. Magsige ka laglaas. Tanawa guys oh. Agawan jud kayo. Ako may na Miss Bes nawa. Nikalit lang sa gawas. Mamili Kay? ka. Ha? Mamili ka kasi mo ganan, mamili ko si muang trabaho. Magsige ka laglaas. Magpuyo ka. Ikaw kung dito ko yun. Kailangan pa ka. Basta gid bi kanang ayog basa yung dahon kana din yung yuta bi para masuyo pug kuan. Tarungan na kay nangagaw ra ba ka? Nahidig da siya didto. Nakitaan ko na Miss Bes, mangilog pa jud og trabaho tanaw ra na oh. Balik-balik pa jud oh. Ilan magagtaranan ka din masud ka lang. Ah, pinabaklis pa kuno. Ikaw pa namin kaya ikaw ra ba ningon Pag pag nagtalikod baklis, pag atubang walis. Pag atubang day wale. Wale itsura. Di mo ka akong pangasawa mo ba ko itsura? Oh, makakatubag. Ala na. Noon sa man ang naligsan lagi ng usa ka kuan to ah. Oh, di mo ginsan na nimo. Ah. Naligsan siguro nang gi. Oy, sama na oy. Hala. Ato na palitan mangita ko kaon ni nana ibalhin na luya naligsan na bi klaro kayo. Be. Naatrasan nagmotor klaro kayo. Ilan na lagi yung karuna. Sige ko sige. Ha? Kidnapon ko ng mga tambok na. Kanang mga tambok na kidnapon. Kadaghan ako kita nga naikot singitin diya mag. Pero meron mo na ko mga taga diya mo ko na. Yeah. Na day dagway pa mo ko nakita lang. Kana ko nung pinakita ang pusod ba na ang gawas ng milbil kidnapon. At least na kita kamo. Na oh. Pag gini ako ah. Double pa. Double. Kamo kaya ninyo ipakita yung dumunod. Ay unod. Ay unod. Naman may nga mga pinakita gilbin. Kanang sige pamaritis diha, pakita ni mong unod be. Kung magkaalaman na, kanang pamaritis na ho be. Pakita ni mong unod be. Ginay unod. Kaya sang unod ka nang Unod na bukog ba? kay standby pa kung kahoy kay suwa pamanday. O tara agpandayonon buslot sa ibabaw. Sakon pa na. Happy na naman sila. Kitang unod. Happy na naman sila. Ako na pud bi ako bi kay aron mo taas dito sa tumoy. Ito na. Ikaw na pa mangilog. Ako'y nakauna. Ngilog. Maluoy yung taon ka na ho. Pila na ko kabuno. Nakatrabaho na ni. Gimingaw na ni sila na ho. So may nakauni mo nalinlan mo nagkulor. Blue pink. Blue violet mo lagi na. Kung pawa, manas kainit. Kuya, wag ni mo pangpawa sa init. Oh, so adik tanaw na nangako ko di magbugnaw ang imong pananaw. Oh. Tatawa ka. Nanasgiyan guys, naulit na. May takoyaki. Yeah. Daran mo kuno kulit ang takoyaki guys. Aga ko di ay. Paano eh? Paitapan ra kun lugo. Ayay, di ka balo pasirit. May lang magpasirit og kuan. Ayay, di ka abot. Ako bi. Ikaw may lang ka magpasirit. Ako ba? Ano ko kuha na? Ari bakit to pasirit?
Wala ka magpasirit. Mo naman kung kuhanin na. Pasiriti ko eh. Okay? Pakita na yung mga pasirit. Nauutra ba oh? Sus marasi prabuyag. Mana? Oh. Ano kay kita dun ang dayat. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Welcome sa among channel guys. May buntag sa tanan. Pag-init di tag tubig sa likod. Magkuha tag ini tubig kay nagsalang og ini tubig do sa kahoy. Sa kahoy gyud pa magdunga guys. Unang gamingaw dere dito sa pikas ko magluto. Mahaw na di sigiyan. Ga kung pasinti naligo pa, usa nag-exercise. Si mama nag-exercise, si nagligo na. Kasa-kasa sa kusina, kusina, sa CR. Ang estudyante hapit na mulakaw. Ikaw na. Tanawa dia. Papatumbo ka lang ko ni tubig. Ikaw ako sa takuri guys. Takuri, termos day, takuri. Nabali na yun noon. Guwapo po siya. Buti ako dyan. Paupaw lagi, ginawin ko paupaw. Ikuy ka, murot. Murot pagsawin. Yung balono na, hotdog ang giluto guys. So, may laing makuhan god mo ng magluto may processed food pero panagsara. Kanarang wala di madali-dali ba. Yung guys, mga top. Ato sa ko sa likod guys, kaya basig ni bukal na to akong kuhan. Akong initubig. Ari siya ta sa likod kay sulo pa taron, wala pa atong kuhan. Wala pa atong katandim. Ato to initubig. Bukal na guys, ato initubig oh. Ari ko inita. Sa ibalin. Ibalin sa nato diri sa atong mahiwagang takore. Aw kuan. Ato sa transfer. Areko. Puno usa kay nani. Puno gyud usa kay nani di suludan ni. Oh. Usa ka inani kay isang suludan ng termosa di ay. Dalon sa sulod. Pang mamalit para bakog tubig. Tubig guys, manang pulit ng tubig guys oh, 5 ka galon. Unom di ay. Unom ka galon. Mama nagpainit. Nagpainit na siya guys oh. Estudyante. Mato na ke. Teresa ko ba? Wala kay malit na ba? Abuga di boy. Trapo ini, trapo dia oh. Kung hindi naman nagditay. Kung abog mo kayo na. Magbalin-balin din mag-room di ay. May magyapon, maabog na magyapon na dito. Kiwihan na. Bili mo sa kiwi. Mabog yapon. Punasan na lang. Pero mo kiwi para mo sinaw. Yung gipatong sa bangko, malingkod din na. Buhugaw na diya. Isa ko. Ngamping. Nakala City Kinchi na ba? Ito na estudyante guys. Ay, udto na. Malakaw sa kurong kaya mamalit kong tubig. Atong kuandre. Ayo! Ayo! Papaliton. Nagunta ka diya. Kasa-kasa mo lagi. Oh, ilingaw ang putik. Oh, ilingaw guys. Mamalit og tubig ron dadaan mo na. Mamahaw sa may kadyot siguro. Hindi magpamahaw ba?
Kit-kit man kayo. Tara di ay. Sang amaw sa amin. Papaboto ng mga man sa kaliko guys. Hey guys, magandang buntag manamiguan guys. Pamahaw. Good morning, good morning. Kontak Eskindi. Inom na puta sa tuang. Ang mga guys, Eskindi oh. Ang maraming pinalit. Hapit na mahurot ni nga ang vitamins nga pang duha ka buwan. Mubuan na mo duha ka buwan naman ko karong Abril Mayo, karong Abril 11. Abril of Mayo, 2 ka buwan. Hapit na siya mahurot. Diyan ka no samanta magpa-check sa ang sugar ug ang dugo. Bakit na bilay? Magpakuan ka ta sa dugo. Mainom sa ta. Magkuha sa kong tubig. Hello! Hello eh! Wala man ka. Wala ko no. Ha, wait na. Hello eh. Oh, may mutang sabiha. Wala ko na be. Ano may kaon? Naligo na ka? Wala pa. Ikan pa ko nagpabot sa init. Gordiran day kong giyan og sanina sa Shopee guys, kay hilak lamang ko ganahon na ni giyan kay baw man siya nganing tambok nako. Kadungog siya sa katang na mo ang vlog. Eh, pero mira man na siya na siya ang kwarto kay busy sa kan na ijang mga homework, ijang project ba. Siguro nakadungog siya sa katong na mo ang vlog nga. Ay diha day siya no katong sukod-sukod ko sang sanina ba nga di na mo arang. Nanja nakahilak ko kay isa di kong giordiran. Gilaban na ning Junjun guys, mao ni giorder ni giyan sa kananay Shopee. Natinga ko kay dahay Shopee nga ning abot pero nagbilin siya karang naibay. Jamaw ni jang giorder guys. Ice cream. Isa kong giordiran nakahilak lang ako nagnahuna kay katong isa day giorder. Ag ijang bawon di ay ijang gisib. Nasurpresa sa guys sa order ni Gian. Abi na mo kagiyan diya day sulod di ay. Nihilak siya guys sa surprise ni Gian. Di kay makahilak mo puta magnahuna nga. Hilak ras ka nang naikalipay nga. Nga na ato ang anak. Di gipalitan. Magnahuna pud siya. Gipalitan mo gunya kay init mga panahon mo pitang ice cream yang video. Kay mapil jud nato nga mahal ta sa to ang anak ba. Nga naapod sila i-effort para nato. Makalain mo nga gijang baw ni jang itigom para ija kong orderan og ingani kinsa kay inahan nga di matats. Ay pantulog na diya. Abi kong ning order siya ijang sanina ako day mo ijang giorderan. Di ba na nana na pajama be? Diya ay ta. Kaya guys, sa ijang kuan ha guys, order. X large na. Mo nang kahilak jud ko magnahuna ni giyan ba. Nja. Iba mo guys nga sayra dyan na siya mo apil sa kananay vlog kay di dyan na siya ganahan nga mag-vlog ningan din na siya nga phone kuno mahuman ako na siya eskwela undangan ako na siya vlog kay di siya ganahan nga i-public aga mo ang kinabuhi gusto ra ni siya kananay kuan private mo na ni siya nga maningkamot sa kuno siya eskwela kay di na ako na siya pa-vlogon ni guys sa gijang kuan guys order na surprise ko naluoy dahil siya na katong nakasukod-sukod ko sa mga sanina nga di na mo arang Mga gagmay naman. sayang laman wato nato abrihi wato nato ma-vlog katong hatag ni dyan na dahil nindot guys Puton ba puton? jakuan ra siya kanang nahumo ka adyo ka init Mama na si Gian kay mahilig mo na pa-surprise si Gian. Oh, mo surprise lang ta na mana anak ko iyab. okay ra man na magyabuyag kay inspirasyon po na silang pag-eskwela pero kay bawa kung giyan nga focus is giyan sa iyang pag-eskwela. Focus kayo. Focus siya guys, manang isayra dyan na siya makita ni Diyos sa kananay vlog guys kay naguli ni Diyos sa kananay eskwela ugay buhaton sa gym na siya ug na mga project kanara dyan na siya diha makapokus maunang
Pasagdan ra namo nga nagmata maligo na laman siya kay dugay man makatugi nagagabi kay tungod sa daghang mga buhatonon ba. Jadi baja pod lalim ning kanang estudyante mo nang makatabang na siya namo guys, mga kanaraga jud way klase. Kanang klase. Muna makatabang-tabang siya namo. Nang nakahilak jud ko guys sa gibuhat ni Gian guys nga ha jang napil nga mahal ko ang anak. Kay na naghimo siya effort. Pila ka ni? Bato na. Ano rin? Murag 100 na. 100 siguro na. 100 ka pindala shipping. Isa ko nung baon, isa ko nung tipid agi jahang baon. Kahilak lamang pud ta. Anak yan, bata. Basta unsa imong ipakita sa imong anak. Mo po na ilang ipakita nimo. Di ba guys? Imo nang anak, imo nang sige giwara-warahan. Wara-warahan po kasong anak. Andiyan nagulan ni Jess eskwela, ug na magani sobra sa ijahang baon, isa kong dadag pasalubong. Dadan ko ni Jess takoyaki kay kaybo man siya nga. Ganahan ako mukha no kuan takoyaki. Usay nga sobra siya si jahang baon nga wa siya paliteng mga band paper nga na. Manang makapalit siya kuan guys, si jahang pasalubong na. Muna maghilak ko usahay. Okay. Makuan ko na huna ba nga. Nga na ka ng sigiyan na ho ba? Effort sa isa. Import siya kadyo na ho. Okay. Kasagaran, lahi ba dyan ng laki kaysa baji? Ang hilig ra ba dyan import ka na ra ba dyan babae? Dyan si dyan. Laki ba dyan si dyan mo nang mag-ilak ko ba na yung nga nagipakita, nagiya na ho. Nanapog ka, manguyog. Para matagtag ba ang mga taba-taba? Samok. Hanggang yung vitamins nga mura magdimulidang. Mga magnaaral mag... Asa? Hindi mo lost dire? Asa ra po itong vitamins? Lasa ba? Hindi ng lasa. Sama sa bligan, dyan ka na dani. Si Nina nagigihatan ni Gian naman, mahilak na kami. Sa kaya, surprise kinigihan, tagaan kag house unlock. Mana ma, mana sa eskwela, trabaho na. Ma, na ko yung surprise nimo. Oh. Yugon ka rin, nag-abot dito ma'am. Umuha ni ma'am, muna akong surprise nimo. Pakita si mo titulo. Lolita Burato Big Bag. Oh, nakabutang sa titulo. House unlock. Unsa mo ka, muligid na ka, di na ka mahilak. Mahilak gihapon. Bitaw sige yan guys, taas kasi siya pangandoy guys. Unang focus siya pag-eskwela. Gaydan sa Ginoo ba? Ang tabang tampo na gaydan dito sa Ginoo na matapos na yan yung eskwela. Okay. Agi dyan pangandoy, puro kami. Ang mga pamilya mo siya dyan kuhan, pangandoy. Gaydan sa pangarap sa kinabuhi guys. Umalit sa kunong yuta, yang Ginoong balay, magbalay. Nakda, Ginoo gaydan na human niya yung pag-eskwela. Sa ato pong pag-guide, gaydan po na to para hindi makuhan. Pero sa eskwela, ano ay problema mo nagiyan guys? Basta eskwela. Bisag simple ra kadyo na ijang gihatag na to. Bisag simple ra kadyo na ijang gihatag na simple araw na ang lipadya. Okay. Tagsara ang anak mag-effort sa ginikanan. Di estudyante pagod na. Bata pagod na siya, pagod na trabaho. Then, lagi jarang baon mo ijahang tigong para ija nang mapalit. Kinsa kaya di makahilak. Kung ganyan makaingon ka na, mo dyan tinuray, tagsara ang mga anak ron na makununa sa ginikanan. Tagsara dyan. Unang pasalamat ang mga ginikanan ng atong anak na naapoy pag-una-una na ito ba. Unang ato yung atimarang pagtarong atong anak. Gaydag tarong, pahimang mo sa mga dapat buhaton, niya pwede mo tabalong na sila kung sa'y Ug ginsa nimo gigugmay mo ang anak mapil na nila. mo dyan po dito. Ug unsa imo ang gipakita si mohang anak? Ila pa nang ipakita nimo unsa pa ilang Kung sa'yo magibuhat dyan yun. Sakto pa dyan gipalit kay ice cream. Tag-init. Mo din ingon siya nga nakoy hatag nimo mapang summer. Medyo ko kakuan guys, sabi dyan na gijang sanina mo ijang gi-order kay kadalasan mo dyan siya mag-order dyan man ang mga sanina. Pero gilabanan ning Junjun kay di alam man ni Jagi. Gahapon. Gadlaw. Danis ang adlaw ni Jagi. Labanan ako na. Order gilabanan ning Junjun gahapon.
Ice cream. Suta na biya, hindi kainitan. Hindi ara nakailis naman ko. Nga magilis na po ko nga nakailis na ko. Siyempre, ilis na po. Ako bewa mo ko ikahatag niyo beng ako pag serbisyo na mo be. Mahalon ka. Unsa pa? Paligayahin ka. Papatayin ka. Mura na ikahatag niyo be Nga ha. ko bib ako magsudlay bigay sakit ka magsudlay. Ikaw na. Kaya nga, mabitin na po kanira mo ikahatag niyo. Anya be ha, anya. Napuyahatag niyo niya. Sus. Kadungan imbit ako abroad sa tulo ka tuig. Ngayon di ka makanahon na sa dating daan. Ito tindahan. Ano tindahan? Samok ba? Oo, Jabi. Nuway kang dako. Nuway ka niya. Oo, ba. Mamay na tama. Sige, pumislit-pislit. Ano ito? Hindi mo kagunta. Bukbukon sa kanahon. Sige na ba? Buk. Peace. Kadiyad si pumislit ha. Peace. Peace bomb. Peace bomb. Pam. Nay mo ang naumron. Sige mo tanggo sige pumiso. Magsige. Di ba niya ako? Mura ako ikahatag niyo. Mura na mawadawat. Madawat. Uy. Bahala ka. Di na mo dawaton. Ha? Ako niyatag sa uban. Sige pumiso-piso. Ay, piso. Dari piso, dari. Ting pumislit-pislit. Okay. Narakag. Murag tungon ko. Murag. Iring si panimot-simot. Magbawi na ito. Tukuntan mo. Istorya mo ito. Magbawi namin kayo ito. Takala sa istorya ko. Tinawa man. Ano na ba? Oo, si pumislit-pislit. Sumangil ang sudlay-sudlay. Sumayroon sudlay-sudlay kay dengag-dengag. Udungog. Di kasabot. Ay, dungog. Hindi na sa kantos. Luwi-luwi siya. Sige na ba? Loja pa ni mo pa. Sige na, bahala ka. Loja ni mo pa. Sige lang makadiag. Juan, pabid-ibid. Bawi na ito ba? Sige, pabid-ibid. Guys, sige na pabid-ibid oh. Muro tamang video guys. Kitas na kayo guys. Salamat sa pagtanaw sa video guys. Bye guys. Thank you for watching. Kamukon. Sarujud kang kuwan na. Bye na ba? Pagbabay. Magun sa day ka. Dali man ka. Naitaw. Pili to. Bye guys. Salamat sa Hindi ko perminyo rin pagtanaw. Sa inyong tanan. Amping mo sa kanunay. Bye-bye. Bye. Bye guys.